ginabuhat karon. Tuwa na. Ibutang ta, engineer ka, kanalitang soban pagdaog sa politiko, na di ka nalinya, ilabay ka ito sa basurahan. Ikaw dito at timas basura na engineer, ginana. So, mahadlo kita kausaban. Pero kung sa paradigm sa atong Ginoo, di rin ta mahadlo o kausaban. Malibutan natin sa positibong paglantaw. Ang cross, nag-end na si Kristo sa cross, wala. Misang ko sa pagkabanhaw. So muna, nadililig natin tanaw na kausaban o utan. Si Abraham dito sa Ur, gitawag sa ginamuadto sa Kanaan. Unya, was kay balong iaahan ng sindaungan. Unya, tambok iya mga tanong dito sa Ur. Iya mga kahiyupan. Unya, malapit. Pero wala sa mahadlok ni Ato. O nga iyang blessing is 100-fold. Noon na din kita itamahadlok sa kausaban. Si Mayor Puling Lorenzo sa Quezon, kung karong maguntoy, mga tanong, ay, kumusta man? Kung mayroong gyapon ka, maurag gyapon Mayor, maurag gyapon na ayo. Ano yung gusto din na nakikalabukan? Dili lang ang tuig ang bako, natay bako nga, ipito sa kinabuhi, no? Nabi kalabukan. Wala manando yung tao, growth versus stagnation. From good to better to best. Anong inunta? Kung sa pulis pa na, kontento na lugar ka mahimong private, gusto kita mahimong salito. Ang general, colonel, gusto nila mahimong general. Wala na pinutay panglantaw sa kausaban. Kung sa gobyerno, casual. Sugod ka, mag-retire lang ka, casual ang gihapon. Gusto niyo regular. O na, hindi kita mahadlok sa kausaban. Karon, palawman tanan. Dili sa Ebanghelyo. Tanang na naman. Sam na naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea. Niya, nakakita siya sa kamanagsuong Santiago Kuwan. Itawag niya, di ba? Sunod. Di padayon siya paglakaw. Una, naglakaw siya daplin sa lanaw sa Galilea. Pagtawag niya kang Peter, James, ug John, may padayon siya paglakaw. Dahil sa katapusan din niya, misuloy si Jesus sa tibok Galilea. Ang atong Ginoo, nagpundo ba? Wala. Tuloy ni kabahin, naglakaw siya. Unya, nagpasabot na dili po siya gusto o stagnation. Masa mo stagnation? Pundo. Kaya kung magpundo mo na nagpatay. Di ba? So, ang Ginoo gusto yun na simbahan buhi. Naglakaw sa daplin sa dagat, unya may padayon paglakaw, o unya may suloy sa tibok Galilea. So, stagnation versus growth. Ikaduha. Unsay kalainan sa disipulo o apostoles baligta. Pila ganay ka apostoles? Pila ganay katinunan? 72, 12, daghan. Kung may contact, disciple, daghan kayo, tinunan mo na. Diba? Pila yan ipakaon dito sa Sirkuan? 5,000. May labot mga bata o mga babae. Kanan sila, gitawag na disciple. Sa kadaghan sa mga disipulo, nagpili siya 12. Mo ng gospel na itong Bernes. Nagpili siya o napulog duhagikan sa daghang sumusunod. So pila ganay ka disciple? Pila ganay ka apostoles? 12. Hiduma ganay 72. Mo na siya. So, dili ta igo nga magpabilin na disipulo. Sunod-sunod lang. Gitawag yun ta aron mahimong apostoles. Ipadala. So, muna atong misyon. No? Di ta kontento na sunod-sunod lang. Kaya kung basahon din ninyo sa saulugon ta sa Friday, gitawag ni Jesus ang iyang mga tinunan. Atong mga sumusunod. Nagpili na siya 12. Ingon siya, gipili ko kamo aron makig-uban kanako mo na discipleship. Aron akong ipadala mo ng apostleship. So di ta ka kontento na tinunan lang. May mo itang apostoles. Ikatulong pagpalaw.
Karon Bible man. Unsa may implikasyon na nis pagtubo? Dili gid unta ta makontento nga maminaw lang sa pulong sa Dios. Kundi ato po isangyaw. Unya, di ba sa misa, duha na kabahin ng misa. Ang sa kabahin sa misa? Liturgy of the Word and sa Liturgy of the Eucharist. So, kung nato na humagon sa ingon na kalambuan, di na kontento na maminaw lang sa pulong sa Ginoo o mubasa. Kinahanglan ato yung kalawaton ang Ginoo. Kung nato ng langit paghubad, dili igo nga magdiisi lang ta. Pulong sa Ginoo ra man na. Kinahanglan gyud tambong kita kipi o misa. Eucharist. Wala sa pagpalaw. Ikatulong pagpalaw. Bago pala, isaulog nato ang duha kadagong kapistahan na Jesus sa bulan sa Enero. Unsa na duha? Santo Niño o Jesus Nazareno. Dili gyud ta kakontinto nga ang atong debosyon Santo Niño lang. Kinahanglan mo santo gyud na ngadto Jesus Nazareno. Kaya kung hindi rata Santo Niño, basit na mabunsay si Kristo sa atong kinabuhi. Ang sa nabunsay, pirmi lang mata ba? Di mo hingkod. Mo na nga kinahanglan di ay, di lang tamang debosyon Santo Niño nga cute-cute. Dili cute ka na nasa kahoy. Kung na napakiyot-kiyot lang ba nga? Si Kristo nitubo dito sa Nazaret, mo ng Nazareno. O niya, siyang pagtubo, umibarog siya sa pagsaksi sa mga karuganan Kristohan. Example, ang templo, ihimo lang baligyaan sa mga kanding kanero. Nagnegosyo na lang, maligya pero di manimba. Yun sa niya, gipang balintuan niya ang ilang mga baligya. Ayaw nila, di mo ang balay sa siya. Unya, sa panahon sa dating papahulay, nag-ayos siya. Dinang suko, mga presyo, muna na daghan na suko o ipahimuntangan sa susilot sa cross. O muna ang witnessing, muna ang pagkapropeta. So sa ito pa, dili tanigo na magdebosyon lang sa ninyo, kay base mabunsay si Kristo. O di kabalo bumarong sa karuganan Kristohanon. Tanawa ang lintungan ay sa pagbarog na witnessing pagkapropeta. Si San Lorenzo Ruiz, diba? Yun sa man siya, tungkol siya pag-witness. Di patay. Pero may mabutol tayo sa patyon, kung siya nga, sige, ay nagawin yung torture ang patiya. Biyaan ko lang akong pagtuo. Wala ko yun. O sa may San Lorenzo. Bisan pag nakoy sa kalibo ka kinabuhi, di ko yun isalikwa yung atong pagtuo. Umuna yung witnessing. So sa ito pa, ang iyang pagtuo, dili quoted, kundi embedded. Di ba nagkaroon naman sa musikit? Ang quoted na pagtuo, kanang itong ginanggang, pag magsugat rito, giana sa sugar. Unya kung imong itaktak ang sugar, kaya ito itaktak na ito, kaya taas ng pistisik, mga hulog na ang sugar. Ngunit ginanggang. Pero ang embedded na pagtuo, niliputi, bisan pag itaktak nimo hadlokon sa kamatayon sa mga Lorenzo, bahala na ko'y 1,000 ka kinabuhi, di ko yun biyaan akong pagtuo. Kaya gano'n, embedded na. So mo nang law na pagtuo. Mana siya ang kabakuhan. Dili lang igo na bunyagan, o niya paguman, sige, nagumpat niya. Ako'y dinay na si Kristo para ni Peter. Diba nagdimor na si Peter? Pero nagdimorso. So manilaw, ikatulong pagpalaw. Ang Ginoo wala nagpabilin sa Galilee. Nagsuroy siya o niabot sa Capernaum. So meaning, dili lang siya usan ka Ginoo para nga punto, kundi dili para sa tanan. Unya, lain nga pagpalaw. Karon panahon na, kay bagong tuig na, ang CBCP naghagit sa simbahan. Hinay-hinayan na biya ang aransel o mutabok na ta sa typing. Unsay kita sabot? Unsa ganang aransel typing? Ang aransel, mauling kaniadto pagsugod sa Kristyanismo sa Pilipinas, aron mabuhi ang mga misyonaryo, ang magpabunihan na ay bayan.
Ang bayad sa bunyan, kasal, lumo, unya, kumpirma. Karon kay 500 years na ang Kristyanismo, kinahanglan pa ba na atong ibungat pilay bayad? Karon kay tigulang naman ang Kristohanong simbahan sa Pilipinas, kamo na ang ibungat pilay inyong ihatag aron mamuhi ang simbahan. So dili na aransel kundi tithing. Dili tithing sa ubang sekta reliyon na 10% kundi 11%. Gikan na sa nagtubo na pagtuo o gugma sa simbahan o sa Ginoo. Atong pa isabot, kung gamay pa ang bata naghigda, unya sapnayon sa mama, papa, o iyan, lulag-lulog, sapnayon. Kung dako-dako ng bata, maningkamot siya kulog o magkamang. Kung makatindog na, palitan o garan. Unya, ang mama, papa dito nagulog tong age, unya ang bata naghinay-hinay o lakaw. Oh. Hangtod-hangtod ba na ang bata butangan o garan? Pila ka katuig nga makalakaw ng bata? Isa ka Oh. pin. Elisod makaisip, kung ano si Tianyos, nalagyan ko'y garan. Kung makabarog na, siya na ang mulakaw aso siya karulong. Maupod na ang aransel na tithing. Kuha una ang karan sa presyo sa bunyag, sa patay, kasal o lubong. Kamu na ang buhatag sumala sa inyong gugma, sa inyong simbahan. Muna na siya ang tithing. Dili pa rin sa mga sekta reliyon na 10%, wala ba po ilang simbahan, kay 10% man. Ang ato, gikan sa nagtubo na kasing-kasing. Invaded na pagtubo. O muna na mahitabo karon. Sugod karong bulan sa Enero, muna na mong permi atong ibaligya, isangyaw, ang hinahinay na itong pagsi, pagwala sa aransel o mutabok na ta sa tithing. Nagikan sa kinahilagnan sa kasing-kasing. Unsay nagatan na simbahan, aw na sa nagtubo niyong pagtuo o pagpalangga sa pagtuo inyong dawat o ipuitan. Nawa minahadlok, aw, sa mga butang mo, niwag ta kung parang hindi kayo mutubo. Kung nabunsay si Kristo, ninyo lang kanunay yung pagtuo, 10 pesos lang niya tagbulan. 10 pesos lang para sa Ginoo, para sa simbahan. Pero para sa kalibong hatag, sa kakis na biyero sa kusimangan. Kaya sa luto, kada hapon, ilang ha. No, G's, yung nasa sa kasimana. Unang ipalit sa pig sa sunoy, palit o vitamin, dako kayo, pero simbahan, kay bonsai man si Kristo, mantinin lang 20 pesos sa complete sa kabulan. So, mo dahil na ilang dahil, kung itubo ba, o nidako ang atong Ginoo, atong pagtuo sa Ginoo, o pagpalangga sa iyang simbahan. So, muna, wag mi nahadlok sa kausaban. Bahalag niwa basta buhay-buhay o nilanggo ang atong espirituhan ng pagtuo. Manindog kita, anong napapadayan?